sayo na nas kordapya ka sakitan. Handumanan sa usa ka. Kini atong tulumanon karon. Kaagi kini sa usa ka babae nga gibiyaan o gipasakitan sa iyang hinigugma. Ato lang gini siyang tawgon sa pangalang Kordapya. Si Kordapya tagalungsod sa buko-buko. Usa ka adlaw niya na. Berting? Berting! Oh no! Berting! Berting, asa ka? Kinamdam is kalibunan na to. Anong imo mo kung ibiyaan, Berting? Berting! Mara na ba akong silingan na doktor? Kay Berting ilang pangalan. Berting! Asa man yung palugahan na? Uy, maroon abot mo ko diri. Gidala mo ko ni Berting diri gabi ikot. Nipikit mo ka ito. Wala. Hubo para ba ko? Ang tawaling bakit akan ako? Tingnan mo. Tingnan mo, chiko niya ang tawa-tawa marang buwan. Ang taway makakita ka na ako. Asa man akong panty, uy? Wala, uy. Tatama dyan kaay kong mga kuan. Pinaakan sa mga lamok. Ang ko kadalag bag spray kagabi eh. Atay, pudis berting ako bukong hapin. Ay, diretso mo lang po. Ay, ginoo ko. Ay. Tinawag ba ka? Magibiyaan na kiko ni Berting? Tinimahin mo. Wala. Wala naman na kay malo si Berting na mabdus ko. Saan na lang. Mag-inusara na lang kiko ani. Nako'y plano. Dako kanya kong plano. Ngita ko. Ug hait nga amas. Hait nga amas. Kay para. Patyo na ko sa Berting. Patyo na ko sa Berting. Hindi biyaan lang ko ang ikakuan eh. Sige. Charo Santos. Kibiyaan si Kordapya ni Berting sa kalibunan. Paghuman nila og unsay tawag pagkuan. Paghuman nila og kuan sa kalibunan. Okay. So na yun. Kailangan na kita mag-prepare og script doon sa itong drama-drama. Balik sa Berting. Naghilak at that time, naghilak na si Kordapya. Nga nang iin mo akong gibiya. Wala man ang tako'y gibuhat kayo mo. Ihigong mati ka. Ihigong mati ka pag-ayaw, Berting. Mami mong imanuslay ka na ako. Balik si Berting. Anong? Ngano yung balik pa mga Berting? Umubiya ka na ako. Halabiya. Lakaw. Ayaw na pagbalik. Sakit kaya mong gibuhat. Direk na ako. May imuha na akong gibiyaan. Sa pantes. Mao ka na yung dapat. Mao ka na yung dapat nga maangkon ni mo, Berting. Ang sakit sa akong kamo. Sagpa.
maayo pang imuha na lang kong ipatay. Kaysa ang akong kasing-kasing ang imuhang patsyon. Higong matik ka pag-ayo. Higong matik ka. Yung mga niyong mo sa dali ka na ako. Mabdus ko, pero ikaw ang mahal. Pero karon, wala kay maangkon. Dili ako, dili ang ikaw ang mahal sa akong gisapak. Dili ka makaangkon ni ini. Ako kini. Mao palayo. Palayo din ako. Buang ka. Goodbye. Aray. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.